higala, mga friend, mga best friend, and mga tiyo, mga tiya, mga chikadora, tindero, tindera, what's on? Welcome back sa tuwang new video na sad. Okay, this time, topic ta about sa kay election naman. Barangay election, uso man mga election may gala. Ha, atong hisgutan ang mga politiko nga mga paniya. Nato makita nato nga kasagara mga politiko mudagan mga kampanya na sila ila-ilang style. Unsa ni nga mga style? Mga pamaagi, mga pamatasan sa mga politiko. The way sila mga kampanya. Usa sa mga pamatasan, pamaagi ug estilo sa mga politiko karon. The way sila mga kampanya. Una, humble mode. Mapainog sanon. Mapainog. Mapaubo. Humbleness na lang eh. Mga kaigsuunan ko, ako pobre nga tao. Ako kabus timawa. Akong lulo mag-uuma. Akong mama tindera. Ako nagskwela ko sa public school. Og wa ko kahuman. Og grade 5. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y auto. Wala ko'y balay. Apan kung kamo mopili ka nako. Nganong di nako dawaton? Ako inyong ubos nga alagad. Sulugoon. Dili ko maayo nga leader. Pero tabangan ta mo. Diba? Kita na. Buutan kayo. Buutan kayo tanan. I don't know, pagudaog na siya. Ikaduha. Palaaway mode. Palaaway style. Lahi po niya. Palaaway. Na. Please lang. Ayaw ninyo butari ang akong mga kontra. Wala na sila'y nahimo diri sa syudad. Wala na sila'y nahimo dinhi sa nasud. Mga banga na sila, puro na sila butbut. Bulala na sila. Wala na sila'y nahimo diri sa atong nasud, sa atong syudad. Ayaw mo pagbuto nila. Kasi Kusmi, wala na. Kinder na, wala na ni graduate og high school. Kasi Kusmi. Si Juan, butuhon ni si Juan. Bayot man na. Wala na klaro. Si Kusmi, inyong butuhan, ay, samo. Wala na klaro, way trabaho. Wa na siya pananaw. Wala na sila mga klaro. Kana ang inyong mga gipang butuhan, kana kung mga kontra. Ayaw. Makaluluoy. Luoy kayo ang syudad sa Cagayan de Oro. Luoy kayo ang nasud. Luoy kayo gyud. Ayaw gyud mo. Mga maot na sila. Dili sila bagay. Dili sila bagay nga mahimong leader. Pero kung ako inyong pilion, depende na. Palaaway gyud. Ikatulo. Paluoy-luoy. O maluoy. Maluloy-on ko no hay. Maluloy-on ka na naman. Maluloy-on. Ako usa lamang ako ka sulugoon ninyo. Nagpakiluoy ako nga unta inyo kong butuhan. Please. Please lang. Napunta, madawat na ko ninyo nga mahimong opisyal sa atuang syudad. Please, hangyo lang ko. Please. Paluoy-luoy. Luoy. Maluoy ka. Maluoy na lang ka. Ikaw pa. Yan Isog style. Paisog-isog style. Mga igsoon, pilion ko ninyo. Kaya nga makasulbad ko sa problema sa nasod. Makasulbad ko sa problema din sa atong syudad. Kanang mga kawatan, pangpatyon ko na tanan. Kanang mga kriminal, mga rapist, ay pangwalaon ko na. Pangwalaon ko na, pandugmukon ko na tanan. Kung ako inyong pilion, makasurgid mo. Mga tangtang ang mga kriminal din sa syudad.
Ako pili kay pagano pangpatyon tanan ang mga adik, drug addict, mga kawatan, pangpatyon tanan. Ako. Kung na mga igsoon. So man, so, pagsubagong ko na, pangkuratahon ko ng mga opisyalis diya, pangtangtangon ko na sa pwesto, kung dili sila mo lihok sa ilahang mga trabaho, busa ako gyud pili Ako gyud. Isog na lagi ka. Isog na ka. Ikaw. Ikalima. Tani mahitabo ni kasagara sa gugma. Paasa style. Promise style. Saad. Asa naman ang gisaad. Nawala naman paasa. Akong paningkamutan nga mahimong mauswagon ang atong syudad. Kung ako inyong pilion kung ako inyong pilion, himuon gyud akong langit ang atong impyerno nga nasod. Ako pilion ko ninyo ang kanang mga bugas nga nang mahal, ako nang paubson. Imbis ka 50 kilo himuon ako ng 5 pesos ang kilo. Katong mga tao nga walay trabaho, katong nang graduate nga walay trabaho, ako na silang patrabahoon. Tanan-tanan makatrabaho, gikan sa janitor, gikan sa padulong sa pagka-manager. Naay mga janitor, ma-manager. Tanan. Katong mga way trabaho, patrabahoon ako. Katong mga wala eskwela, itong mga eskwela, kang wala eskwela, akong pa-eskwelahon. Na ako scholarship. Daghan kong scholarship. Pa-eskwelahon ako tanan. Kung ako inyong piliyon. Kat ka ng mga to sa gawas, para matrabaho. Di na kinahanglan mga to sa gawas para matrabaho. Ang atong syudad, ang atong nasod, himo nato nga mahimong sila ang mga foreigner, mga nihidinhi. Sila ang mga nihidinhi para matrabaho. Kita di na ta mga to dito para matrabaho. Ako na himuon tanan. Salig na ko na. Ako isaan kaninyo ang tanan nako nga mga pangandoy diha kaninyo. Ako inyong piliyon. Himuon akong langit ang syudad, ang nasod. Ako. Luma. Okay. Ikaunom na sadta. Kaning ikaunom. Medyo artistic ang dating Artistic. Makata. Poem. Poetric. Full of wisdom. Mga igsuon, ako ang inyong ulo, kamo ang akong abaga. Kung kamo ang mga bunga o ang bulak sa kahoy, ako ang nahimong sanga. Ako ang hinungdan sa inyong pagtubo, kay ako ang gamot nga makahatag kaninyo og maayo nga kaugmao. Kabuton ko man ang bulan ug akong ihampak sa inyo. Kabuton ko ang adlaw ug akong ihulog sa inyong dagway. Mga paso man o mabugatan, kining tanan akong buhaton alang sa inyong kaayuhan. Ako inyong pilion ang maayong kaahayag o kahayag nga mupahayag sa inyong kangitngit nga nangitngitan ang inyong mga kinabuhi. Busa, ako pilia aron kamo tanan mahayagan sa akong kaanyag. Baw. Di ba? Ilaw, hilaw. Ito, ikapito. Kini nga mga tao usog kaayo manggamit og laing tao. Manggagamit og laing tao. Abi ko maggugma na. Ako inyong pilion, makaasa gid mo. Kay ang akong kauban si Rodrigo Duterte. Ang akong second hand kauban ako sa Pikas,
ang ako ang first kagawad Gloria Macapagal Arroyo. Ug ang akong ikaduha si Erap Estrada, Erap para sa mahirap. Oo. Mga nindot ug mga maayo na ako mga kauban. Wala mo'y ikalibog ana. Di mo magduha sa ako mga kauban. Mga maayo ni sila. Ako mga kauban. May gani nagpasalamat jud ko nga nakakupot ko nila. Kay kung wala sila, dili ko maani karon diri. Ang akong kagawad si Manny Pacquiao. Oh, kanang mga kauban nako ha, mga partido nako. Ha, sikat kayo. Busa dili basta-basta ang akong mga kauban. Na si Philip Salvador, Ruben Padilla, Cesar Montano. Oh, kung mga kauban pa nako, mga kagawad nako, mga Richard Gomez. Oh, kana sila tanan. Muna nga maayo kaayo nga nakakauban ko nila. Sila ang atong kauban, makauban nato sila mga maayo gyud nga mga tao. Busa pili ako ninyo. Pili ako. Kay maayo sila. Pili ako. So, mo ka na guys. Mapapili pa mo. That's it. Mga kaigsuunan, mga kababayan, mga kahigalaan, o mga friends, and everything. Thank you so much. Pwede ninyo i-subscribe down below and hit the notification and salamat sa inyong pagtanaw. Salamat.